Sa atong episode karon sa Weekend Review, nagpahigayon og technical budget hearing ang local government unit sa Hagna alang sa annual budget 2025 niadtong Setyembre 12, 2024 sa alas 10 sa buntag didto sa Captain Goyo Hall sa Municipal Building. Ang maong kalihukan gitambungan sa halos 40 ka mga opisyal ug representante gikan sa nagkanainlaing departamento ug ahensya sa lokal nga pangagamhanan, lakip na ang civil society organizations. Si Vice Mayor Chupisto Pagar Jr. ang mihatag og welcome remarks ug si Brigida Aceron ang municipal budget officer ang mipresentar sa katuyuan ug tumong sa hearing tungod kay wala makatambong si Mayor Joseph Ranyola gumikan sa mga sama ka importanteng lakaw. Gihatag ni Aceron ang mga highlights sa 2025 annual budget, ang 100% nga appropriation para sa unang bahin sa pagtaas sa sweldo sumala sa LBC number 160, pag-upgrade sa Hagna ngadto sa second class nga munisipyo, pagsunod sa tanang budgetary ug statutory obligations, ug ang gisugyot nga pagtaas sa job order rate gikan sa 320 hangtod 420 matag adlaw. Sa iyang bahin, si Municipal Treasurer Raymond Cuadra ning presentar sa gitakdang kita sa 2025 nga mokabat og 240,383,115 pesos gikan sa National Tax Allotment kon nata. Ang mga importanteng punto sa presentasyon sa mga departamento naglakip sa Market Operation and Slaughterhouse, Hagna Waterworks System, Municipal Social Welfare and Development Office, Municipal Agriculture Office, Peace and Order, Municipal Accounting Office ug ang Menro. Ang budget officer mipahinumdom sa tanang departamento nga mosumiti sa ilahang Project Procurement Management Plan kon PPMP ug mga activity design or program of works. Ipasabot usab niya nga no appropriation, no procurement policy. Sa laing bahin, usa ka importante nga meeting sa Municipal Development Council ang gipahigayon didto sa Captain Goyo Hall sa Old Municipal Building. Ang maong kalihukan gitambungan sa 33 ka kapitan sa barangay ug 13 ka mga representante sa People's Organization. Ang sentro sa maong meeting mao ang paghisgot sa Proposed Supplemental Investment Program number 5-2024 nga adunay kinatibuk-ang kantidad nga 9,886,602 pesos. Kini nga proposed supplemental investment program usa ka importanteng lakang sa pagpalambo sa lain-lain nga mga proyekto sa munisipyo. Ang pag-apil sa tanang mga kapitan sa barangay ug mga representante sa People's Organization nagpakita sa pagsalig sa lokal nga pangagamhanan sa pagpatuman og inclusive and participatory nga development planning. Ang maong meeting naghatag og oportunidad sa mga lider sa komunidad nga masayod ug makahatag og input sa mga plano ug kalambuan sa atong munisipyo. Kini nga proseso makatabang aron masiguro ang mga proyekto ug programa motubag sa tinuod nga panginahanglan sa katawhang hagnaanon. Sa laing bahin, ang Department of Labor and Employment Regional Office 7 ug Bohol Field Office 7 kauban ang local government unit sa Hagna pinaagi sa buhatan ni Mayor Joseph Ranyola nagpahigayon og job fair niadtong Setyembre 13, 2024 didto sa Hagna Business Center Atrium, Hagna, Bohol. Ang kalihukan nga giuluhan og handog sa Pangulo, serbisyon sapat para sa lahat, job fair. Gitumong aron sa paghatag og dugang mga oportunidad sa pagtrabaho sa lokal ug gawas sa nasud. Kini nga job fair usab kahalad og pagsaulog sa adlaw natawhan ni President Ferdinand Marcos Jr. Ang maong job fair dili lamang usa ka oportunidad alang sa atong mga katawhan apan usa-usab kapaagi sa pagsaulog sa adlaw natawhan sa atong presidente pinaagi sa paghatag og serbisyo sa tanang katawhan. Sa laing bahin, ang Department of Agriculture pinaagi sa Municipal Agriculture Office ubos sa direkta nga pagdumala og suporta ni Mayor Joseph Ranyola naghatag og pinansyal nga tabang nga mokabat og 5,000 pesos matag usa ngadto sa 863 ka mga mag-uuma sa humay nga ang ilang gitikan ubos sa 2 ka hektarya. Ang maong distribusyon gihimo sa Hagna Cultural Center niadtong Setyembre 14, 2024. Ang Vice Mayor sa Hagna, Chupisto Pagar Jr. nga nagrepresentar ni Mayor Joseph Ranyola sa maong kalihukan nagpasalamat sa mga mag-uuma sa ilahang dakong paningkamot ug dedikasyon sa pagpadayon sa supply sa pagkaon sa lungsod bisan pa man sa daghang kalamidad nga nasinati.
Ang maong pinansyal nga tabang kabahin sa padayon nga inisyatibo sa kagamhanan aron masuportahan ang mga mag-uuma sa ilahang panginabuhian ug aron mapalig-on ang produksyon sa pagkaon, hilabi na ang sektor sa humay nga usa sa pinakadakong pinasikaran sa agrikultura sa Hagna. Ang maong ayuda gilauman nga makatabang aron mapagaan ang mga kalisod nga sinati sa mga mag-uuma tungod sa krisis sa ekonomiya ug kalamidad. Sa katapusan, usa ka makasaysayanon nga kalihukan nga opisyal nga gipirmahan ang loan agreement alang sa solar power project sa Hagna tali sa munisipyo sa Hagna nga gipanguluhan ni Mayor Joseph Pranyola ug sa Development Bank of the Philippines nga gipresentahan ni Mr. Philip Lu, ang chairman sa board sa Development Bank of the Philippines. Ang maong kalihukan gitambungan usab nila na Director Renantes Sevilla nga gikan sa Visayas Field Office sa Department of Energy, si Vice Mayor Chipisto Pagar Jr., didto usab ning tambong si Congresswoman Alexy Besas Tutor, ang 3rd District Representative, si Bohol Governor Aristotol Omintado, ug si Mr. Roberto Yap, ang founder conveyor sa alyansa na nagkakaisang mamamayan. Ang proyekto nga solar power project usa ka dugay na nga gidamgo ni Mayor Joseph Pranyola nga karon nahatagan na og katumanan. Ang maong proyekto nagtinguha nga mapalambo ang paghatag og mas epesyente nga kuryente sa Hagna ug dugang kita para sa munisipyo. Ang kinatibuk-ang kantidad nga loan nga gipirmahan alang sa proyekto mukabat sa 92 milyones pesos. Ang solar power project gilauman nga makahatag og dakong kontribusyon sa lokal nga ekonomiya pinaagi sa paghatag og lig-on ug barato nga supply sa kuryente nga makatabang sa katawhan ug negosyo sa lungsod. Ang kalihukan gitakda nga magsilbing timaan sa malampuson nga pag-uswag sa Hagna, diin ang nasangpit nga proyekto dili lamang makatabang sa lokal nga kagamhanan apan usa-usab kini kahaligi alang sa dugang kalambuan sa ekonomiya sa tibuok probinsya sa Bohol. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.